kumusta ang atong kahintang sa panahon. Tibuok, Pilipinas, apil ng siyudad ug probinsya sa Subo, managsama og kahintang sa panahon, kidubinahan sa Easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pasifiko og localized thunderstorms. Pero doon ang kaya bugnaw nga hangin na musapigan sa atong panit hangton ng Higayuna, labi na sa Kadlaon ug sa sayong gabi. sus gabi, e, giimbitar mi og usa ka-party dito sa view dito ng lamian kayong restaurant dito sa dayo na niyong saka sa tops suspecting itong nawa <laughs> may ganit baga-baga itong baga akong gisulob na uh, sinan si Iris kapalikun sa kinan kay mukuha sa iyan jacket perting tugnawa so malipayong yung tugnaw ng kabuntagon des bukirang mga barangay sa Cebu City magkataas god imong elevation magkabugnaw ang imong temperatura labi na kaha karon sa nga sayong uh, kabuntagon samtang ang atong presyo sa lana madayon ang laslas karong taon-taon ipatuma na sa kasagaran sa mga oil companies Andakong laslas sa presyo sa lana pero paglikli na ko sa world market ni saka og 1% ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan atong subayon unsay hinungdan labi na kining pasidaan sa krisis sa mga bangko sa tibuok kalibutan o sa latest na tabang ba ang sitwasyon na gipalit ang Credit Suisse na mao'y sunod na problema ng bangko sa iyang labing dakong karibal sa Switzerland. O nikatap na ang African Swine Fever, ginganla na, na sa Department of Agriculture ang lima ka lugar nga gikatapan sa ASF, Doha siyudad, Tulo lungsod. Ang Cebu City, natakda na, na ang Bugo City sa Mirang Subo na takda Ang lungsod sa Sibunga na silingan na siyudad sa Karkar na takda Ang lungsod sa Tuburan sa Kasad Pang Subo na takda Ang lungsod sa Liluan sa Diris Amihan ng Subo, silingan na mos konsolasyon na sab. sa COVID-19. Doon na latest karong taon-taon. Samtang nagpabiling manageable ang atong bag o mga kaso sa COVID-19 din sa Subo, Central Visayas o sa Tibok, Pilipinas. Giyapura ang Senado pag-imbestigar ining binilyon ka pesos na sab na gilirahang anomalya sa Land Transportation Office. Amot ta Senado mag, di ganahan mo o mga transaksyon na makaigo sa administrasyon, suma nilihok bagod ang Senate Blue Ribbon Committee sa dugay na kay ni senadorisa Riza Honteveros sa pag-imbestigar ining state-sponsored sugar smuggling nga pakapagawas pa kapagawas og sugar order si presidente Ferdinand Marcos Jr. ni pili na ubang mga importers og nihatag na go signal sa importasyon sa asukar. Mura administrasyon na selective ang ilang pagpatuman sa rule of law o ilang mga kaatbang mo'y kanunang maig-an sa mga balaod kay eh, tinuod sa investigasyon sa pagbangis nga pagpatay ni gobernador Ruel Digamo og angay lang nga paspasan ang investigasyon as kan paspasang nadakpan sa mga suspitsado haskan kan paspasang napasaka ang mga kaso <laughs> makaingog sanaol ang ubang mga kasong gilawa-lawaan sa pagpabaya na tanggong sa ato mga hukmanan sud na sa daghan uyamot nga katuigan. Doon sa update sa International Criminal Court, ang mga pagkihangte sa ICC batok ni kanhi presidente Rodrigo Duterte neingon ang labing dakong pruwa na ang gobyerno sa Pilipinas na bugal-bugal lang wa gyud mutarong pagpanginvestigar sa mga pasangil sa laktod nga pinatyanay atol sa kampanya batok sa ilegal nga droga sa niaging unom ka tuig hangtod karon wa gyud bisan hisgot na lang ang gobyerno sa Pilipinas magimbestigar ni kanhi presidente Rodrigo Duterte daghan kay sila mga dokumento nga sumiter. daghan kay mga pasangil nga naluwatan, kasi kanhi Presidente Duterte mo'y utok sa laktod na pinatyanay. Pero nakadungog ba mo sa taga Department of Justice? Nakabati ba mo sa taga Office of the Solicitor General? Nakatimaan ba mo nga ni Sulti, bisag kausa na lang ang Malacanang, nga iapil nila sa pag-imbestigar ang posibleng galambigitan sa kanhi Presidente? Sa iyang bahin, ang ICC prosecutor nga si Karim Khan mao na karoy target sa Russia <laughs> ang Russia nilusad og criminal investigation batok ni Khan ug sa mga huwes sa International Criminal Court at awa ng ning Russia murasan Duterte Muris bak dayon o og unsa may ilang basis sa pag-imbestigar ni lang Khan og kaubanan pero si Khan na lahutay mo'y giginahanglan kay eh kundi panalipdan ang balaod karon posibleng wa na tay balaod o doon na kakapyutan. Og tay update sa Philippine Basketball Association ug sa National Basketball Association. Pagtukik sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasun o sa kalibutan. Pagsuway, pagtugkad sa mga implikasyon sa atong taksa sa kakinabuhi o paginabuhi. Baruganan kada alas 6 sa muntang na ni ang among baruganan. Baruganan. live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon maayong buntag kanatong tanan sayo kaayo ang sunrise karong buntag ha 554 na ang sunrise karong butag, sumastaas taas ang atong kahayag 12 hours and 6 minutes ang atong kahayag karong adlaw sa ato pa wa rason nga wa tay mahimo kay mas dako ang kahigayunan na maghimo tag mga butang maka tumanta sa atong mga tahas, makatuman ta sa atong mga saad, makatiwas na ta sa atong mga nasugdan, kay mas taas ang kahayag karong adlawa. Kana kung mamata sa taog sayo, kay kung mamata sa tagpasado alas ay na, naguna og sidlak ang adlaw kay nato. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon, ang syudad o ang probinsya sa Subo o ang Pilipinas, managsama ang kahimtang sa panahon. Gidominahan ta sa Easterlies, sa init nga hangin gikan sa Pasifiko, gidumenahan sa ta, ta sa localized thunderstorms. Sa ato pa sa kinatibukan sa dakong bahin karong adlawa, init o galimuot ang atong kahimtang sa panahon, although naagi apoy panagsa nga paghuros sa kusog nga bugnaw nga hangin matag karon og unya na atong mabatigan labi na diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon Nakabatiag ang basa mo sa inyong tagsa tagsa ka mga lugar pero do na sa tay patak-patak nga pag-uwan pagpanugdog o pagpangilat tungod sa localized thunderstorms in fact bisag giingnan tag maayo ang atong kahimtang sa panahon tibok semana karong semana ha ni pasidaan gihapon ang pag-asa sa posibilidad sa pagbaha o sa pagdahili sa yuta atul sa severe thunderstorms. So kini mo paniguro na lang sa pag-asa nga may silang maayong kahintang sa panahon pero just in case dunay uwan covered gihapon sila sa unsay mahitabo sa atong kahintang sa panahon karong Adlawa. Samtang ang National Water Resources Board NWRB ni Pasidaana, sa posibleng kanihit sa supply sa tubig sa umaabot nga mga adlaw labi na kun matinuod nga mubanos ang El Nino unya sa Hulyo sugod sa Hulyo karong tuiga. Matod sa NWRB, ang mas menos mas pa menos pa ang menos nga uwan resulta sa El Nino mo resulta sa lower dam water levels o sa reduced irrigation supply so apektado ini ang nagsalig sa mga dams para intawon sa ilang mga pangumah and of course kita nga nagsalig sa groundwater sa isip ato mga tinubdan sa tubig mainom o sa mga tubig atong gamiton diya sa atong mga anan matod sa Department of Agriculture, atul sa El Nino, atong At 2018 hangtod sa 2019, ang kinatibuk ang kadaot sa agrikultura ni abot o 8 bilyones pesos. 250 mil ka mga mag-uuma ang naapiktuhan. Ang kinatibuk ang danyos o kadaot sa sa Huaw atung 2012 hangtod sa 2021 niabot og 34 billion pesos. Muna, gipaandam ipaandam sa DA ang National Irrigation Authority sa pag-tabang, pagtabang, pagsulbad ini kakuwang sa tubig o irigasyon para sa mga mag-uuma. so, pagtabang sa NIA din sa ato gipalayas man. Gikan sa ilang building diha sa Cebu City. Unya gikural na mga ni Dego no? Ang gabahin sa ilang regional office garbiha ini kapitulyo sa Subo kanibong mamawi og yuta unya moroba kortesiya ba sa iyang kaubang ahensya sa gobyerno di ni pribadong mga kumpanya government agency ni ang gihasik gipalayas gikan sa mga luna sa kapitulyo kay nanglapas lapas no sa ilang orihinal nga donasyon pipila sa mga sugyot sa DA aron pag mitigate di kay ta makabatyag sa kanihit sa tubig mao para sa mga mag-uma pag usab sa kalendaryo sa ilang pagtanom so likayan ang hulyo hangtod disyembre to Iga, kung mahimo mananumta og sayo nga dunay pay uwan before July. Sa di pa ang El Nino. Ikaduha mao ang water management tarungon ang management sa tubig dili usikan ang tubig ang atong irrigation i-maximize nato aron nga dili mo atus kanal dili mo atus dagat ang tubig maadha gyud sa atong mga basakan maanha sa atong mga umahan nga nakinahanglan og tubig og ang katapusan ilang gitun ang cloud seeding third o last option ra ang cloud seeding kay perting mahala o perting usika kay mo gasto kang minilyon ka pesos o niya inig bu -bu ni mo asen dito sa panganod ang panganod ano kalit lang anuron o, ipadpad o kusog nga hangin adto <laughs> pa ang imong artificial nga uwan sa dagat So, kini cloud seeding operations, wa pa ma-perfect. Hangtod ka niya, perting mahala ini. So, third o last option na sa Department of Agriculture. And of course, giauhag tang tanang konsumidor magkat o na sa pagdaginot og tubig. Kay posible nga magnihit gyud ang tubig simpako sugod sa Hulyo karon tuiga tungod sa El Nino. Og na dayon gyud karong buntaga ang dakong laslas sa presyo sa mga produkto sa lana gipatuman na sa mga oil companies sa ilang mga gasoline stations dinhi sa Subo ug sa tibuok Pilipinas ang mosunod nga laslas sa presyo ang krudo gilaslasan og 1.85 kada litro ang presyo sa gasolina gilaslasan og 1.20 kada litro ang presyo sa kerosene gilaslasan og 2 pesos kada litro kini tungod at pagtibugsok sa dakong tibugsok sa presyo sa lana sa niaging semana tungod sa kabalaka sa atong mga industriya sa bangko na maapiktuhan sila sa bank closures sa Estados Unidos o sa problema sa Credit Suisse, ang ikaduhang labing dako na bangko, gusto sa labing karaan na bangko sa Tibo Kalibutan diha sa Switzerland. Pero akong gilili ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan dahil sugod sa itong programa karong bundag ni Rebound. Ni Saka o Kapin 1% ang presyo sa lana kay ni Kalma o Jutay ang mga bangko human gipalit sa kinadak ang bangko sa Switzerland ang UBS ang iyang karibal ang ikaduhang labing dako nga bangko ang Credit Suisse. Aron dili matakdan ang uban nga mga bangko sa ubang kanasuran sa kalibutan ang tibuksok sa lana last week ni abot ni, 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 abot sa kinaubsan in 15 months ingon adto ka ubos man ang dako dako ning laslas sa presyo sa lana nga gipatuman karong buntag dinhi sa ato sa Pilipinas so unsa may nahitabo one day human sa dali nga pagpalit sa Credit Suisse sa iyang karibal nga UBS facilitated by the Swiss government ang share sa Credit Suisse padayon na nitibugso wa matabang bisan <laughs> pagbag una ang iya iya ang mga depositors sa Credit Suisse wagi po i-salig sa bangko ni tibugsok pag-ayo sa kinatibok ang adlaw sa trading kagahapong adlaw pero ang maayong balita ang share sa ubang mga bangko sa Europa o sa ubang kanasuran sa kalibutan ni stabilize na wa mo apil og tibugsok sa shares sa Credit Suisse. Nagpasabot na inanay ng nabalik ang pagsalig sa mga investors o sa mga depositors nga dili ni manakod sa tibuok kalibutan malimitahan na ni diha sa pipila ka mga bangko sa Estados Unidos o sa Switzerland o sa Europa ang kaapiki. Human hinon sa Credit Suisse, wala ang bangko na naapiki sa kakuwang o pagsalig sa iyang mga depositors. Ang share sa Credit Suisse, kansang bulilyaso, nagsugod sa nangagi pang katuigan, tungod sa daghan kay mga buslot sa iyang internal controls, nitibugsok o 56% human sa tibuk adlaw nga trading ka gahapong adlaw. Baratilyo ang pagkabhalin sa Credit Suisse, 11 billion francs baya ang iyang total value, pero gipalit lang siya o 3 billion Swiss francs sa inkaribal nga UBS o klaro ka yung nagdali-dali ang Swiss government pag sa transaksyon gipahibaw ang transaksyon at gahapon at turang Domingo <laughs> dili gan regular working day ang pahibaw sa transaksyon pero napakyas sa pagtabang sa shares sa Credit Swiss pero nikalma na ang share sa ubang mga bangko sa ubang kanasuran sa kalibutan. <music> og na ang atong kahadlok ni katap sa mas dagha mga lugar sa subo ang African swine fever. Ni aging mga adlaw ang syudad sa Karkar mauray konfirmado nga natakdan sa ASF kagahapong adlaw gi na sa Bureau of Animal Industry BAI sa ilang formal nga press statement dunay laing lima ka lugar na natakdan sa ASF. Mao ang gisgutan sa Department of Agriculture last week nga dugang mga areas nga dunay natakdan karon ni gawas na ang confirmatory test sa laboratoryo sa Bureau of Animal Industry nga dunay na dun ASF ang Cebu City, ang Bugo City, ang Sibonga, ang Tuburan ug ang Liloan. Matod sa Bureau of Animal Industry, ilang na-confirmar ang pasiuna nga mga laboratory tests Nagihimo nga positibo na gawin na na sa ASF ang unumna ka mga lugar din sa Subo. Tulo na ka siyudad ug tulo ka lungsod. Matod sa Bureau of Animal Industry na diskubrihan ang ASF ining dugang lima ka mga lugar tungod sa mga blood samples nga gisometer sa mga local government units ngadto sa ilang laboratorio. Matod sa BAI ang infected samples nagikan sa mga backyard farms sa Cebu City, Sibonga, Bogo City, Tuburan o Liloan. Ang mga samples gisumiter sa Regional Animal Disease Diagnostics and Reference Laboratory sa Region 7 o gigamitan sa real-time polymerase chain reaction RT-PCR. Nga sigon sa BAI, kay doon na may nagduda nga mga politiko, nagpabilin nga mo'y gold standard sa testing o confirmation sa ASF virus. So, confirmado na. Matod sa Bureau of Animal Industry na positibo na sa ASF ang Cebu City. Ang kinadak ang syudad sa ato probinsya sa Subo, ang Bogo City, ang sibonga, ang tuburan, ug ang liluan. O hinaot, ato ng kini kinipagsun na sa ASF din sa ato, di na ito lalison ang siyensya. O insister, kaya puntang kolerara ni, dilit ni ASF ang nakatakboy na ito. Karong taon-taon doon ay katinawan ang Bureau of Animal Industry nga nung kinahanglamutuota sa siyensya, sa pag-detect o pag-kontrolar sa African Swine Fever. Og sa makausapan na pamatunan sa Cebu City Government, nasandig sila sa siyensya. Di nilalalison ang tinuod ng mga eksperto sa African Swine Fever. Ang Cebu City Veterinarian na si Dr. Jessica Maribuho siya ay sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa Cebu City Government na ang kagaw nga na pamatud ang positibo sa ASF gikan sa mga blood samples sa wow sa 21 ka mga baboy gikan sa karkar. Tanaw ha? unsa ka religyoso nga nagsubay sa tanang mga baboy nga ni Sud sa siyudad sa Subo ang DBMF, ang atong Veterinary Office sa Cebu City. Ila dayon na confirmar, nga kantong nagpositibo gikan to sa walo sa 21 ka mga baboy gikan sa Karkar. Nakasud sa Cebu City sa wa pa ang border controls. Sa wa pa mapositibo sa COVID correction sa ASF ang siyudad sa Karkar. So wa pa maalerto ang ubang mga local government units nakasud kadto maong baboy nga nung nasubay dayon sa DBMF. kay doon na sila klaro kaayo nga border control. Doon na sila klaro kay mga ebentaryo kini mabuya nga nangabot diin maligikan. Ganun sa amin nangabot. Pila man ni kabuo. So, ang DBMF may nanguha sa blood samples, ilas ang na-accounted for na gikan ni sa walo sa 21 ka mga baboy gikan sa karkar. Og diha ni sa backyard farm sa usa ka urban barangay sa Cebu City. Esse eh, si resulta tanawa ang pagpatigbabaw sa Cebu City Government sa siyensya, Ila dayong gitpatay ang tanang baboy nga kauban ining nagpositibo sa ASF. O ila dayong gikordon ang lugar. Wa nay makagawas, wa nay makasul nga laing baboy o mga produkto sa baboy aron dili na makakatap ang African Swine Fever nadto sa bambahin sa barangay, nadto sa ubang bahin sa Cebu City ang ubang mga baboy sa apiktado nga barangay gipanid-an pa i-isolate ni sila sa musunod nga duha ka semana kun dili sila mga sakit o kun dili sila mga matay tugutan nga ihaon sila para karne kay wa may infection sa African swine fever ingon ana ka mabinantayon ang Cebu City government sama sa Lapu-Lapu City. So kung musandig ba lang ka siya, di ka magkara-kara. Kung di mo lang subayon ang mga lagda, andam ka. Bisan unsay simpak mahitabo mahita mo. Ang siyudad sa Lapu-Lapu, kuman -Lapu. ipahibaw ang bagong mga areas nga donay ASF, ang inotisya dayon, yun. donay ay ng nga mga baboy dari sa amo, gikan sa duha ka mga lugar nga nakonferma nga nagadunay African swine fever nakasuhot kay wa pa may konfirmasyon sa nangagi nga mga adlaw mabudton nang ng importante nga ipahibaw dayon giquestion nato ang Department of Agriculture nga gipahibaw dayon nila ang ASF sa Karkar unya kining ASF sa Cebu City sa Bugo City sa Tuburan sa Liloan o sa Cebu nga wa dayon nila ipahibaw maalerto unta dayon ang ubang mga local government units nga di sa dawat og mga baboy gikan diha kay dunay naman moy kaso sa ASF subject pa hinoon sa confirmatory test sa Bureau of Animal Industry. Karon wa nila ipahibaw hanto na konfirmar sa Bureau of Animal Industry. Pero ang problema sa Lapu-Lapu City, di na nila masusi ha na ang mga baboy. Naihaw na ba? Gilaming pa ba? Matod sa Lapu-Lapu City Veterinarian si Dr. Janice Tugunon, maayon ni siyang seminaron sa DBMF sa Cebu City, dunay 32 ka buhi nga mga baboy gikan sa Bugo City ug sa Liloan. Adit ito buran, Liloan. gigikanan sa 32 ka mga baboy niabot sa ihawan ni Lapu-Lapu City adtong Sabado. So sa adtong Sabado na na konfirmar na sa DA na dunay mga ASF cases sa Liloan ug sa Bugo. Pero wa ay pahibaw ang lugar gahapon na gipahibaw kay na na sa laboratorio sa Bureau of Animal Industry. So Dr. Ventura angay ka mawaw sa imong pagtago sa kasayuran, posible nakatabang kas pagkatap hinoon sa ASF sa ubang mga lugar. Si Tugono na interview sa Sunstar Cebu ni Ingon nga dunay 220 ka mga buhi nga baboy sa ihawan sa Lapu-Lapu pag-abot atong 32 ka baboy gikan sa bugo ug sa liluan. So posible nagtinagdanay. Kini ihewan sa sidlad lapu pulapo na amay mutang sa barangay Pusok. 25 mga baboy nga nasagol sa slaughterhouse gikan sa Bugo, 7 gikan sa Liluan. Kay kini ni mga supply sa baboy sa upon human nag positibo sa ASF ang karkar nagikan na sa amihanang Subo nagkuha na sila baboy gikan sa Compostela gikan dere sa amo sa Consolacion, gikan sa Danau City gikan sa Tabugon o gikan sa Tuburan o gikan sa Tabuelan nya Tuburan na igo na sabi. so ano tarun ang amihanan ug habagatang subuh apiktado na ang sandal Cebu apiktado na sa African Swine Fever So, wa, ha, hantud di maklaro sa Lapu-Lapu City Veterinarian kaya nasagol naman ang mga baboy. Saan pa manila nila pagklaro? Kung naihaw na ba, nabaligyan na ba sa mga merkado ang mga karne at tong mga baboy. So, gipindutan dayon ni Dr. Tugunon, si Mayor Ahong Chan, o si Lapu-Lapu City Administrator Danilo Almandras, o may atong buhaton ini, posible nga nasudlan naman tayo og ASF na of course kung musanding mo og siyensya ang buhaton ana random testing sa mga baboy sa mga ihawan sa siyudad sa Lapu-Lapu pag siguro nga sa labing dalit nga panahon mahibaw an do na na ASF aron nga makahimo dayon sa scientifically pro proven na mga protocols pagpugong sa dugang pagkatap sa ASF Og atubangan sa pagduda sa pipila ka mga politiko dinhi sa Sugbo although usara maning perting sabaa o perting isuga nga nilalis sa mga protocol sa Department of Agriculture sa pagkontrolar sa African Swine Fever gipahibaw sa Bureau of Animal Industry nakini mga lagda nga ilang gipatuman dili ni hinulbot gikan sa ilang buhok Mao ang mga lagda giumol sa World Organization for Animal Health uha WUHA! WOAH. Mausam ni ang samang mga lagda gipatuman sa Food and Agriculture Organization sa United Nations. So mauning mga lagda gipatuman sa tanang kanasuran sa kalibutan. Unsaon pag-detect, unsaon pag-control ang ASF. Ang lagda na yun, na ang tanang mga baboy na nagpositibo sa ASF, o ang tanang mga baboy nga nahimutang sud sa usaka kilometro nga radius patyon mao na ilagda pero dinhi sa Pilipinas giusab sa Department of Agriculture ang lagda <laughs> nagtuob-tuob ang atong DA pag-usab imbis usaka kilometro 500 meter radius na lang aron nga dili maapiki ang panginabuhi sa mga mag-uuma. Di ka ni mo posibleng hinungdan, nga nung hangtod ka ron, padayon, huwag nisamot man hinuon pagkatap ang ASF din sa Pilipinas, kaya atong gibot mo utan o usap ang lagda. Ibis, one kilometer radius ang pinatiyanay sa mga baboy atong gilaslasan o katunga, 500 meter radius na lang ang atong gipatuman matod sa Bureau of Animal Industry na pinagi sa National ASF Prevention and Control Program ilang higpit gipatuman kini maong protokol ang pagpatay sa mga baboy gihimo sa tanang kanasuran sa kalibutan is it most logical and tested means to contain the virus in the affected area. So, ni Mahimong Laliso lang o um, politiko. Dili sa ato, Naglakip ang control measures sa istrikto nga biosecurity measures o execution sa control strategies sama sa deep population. Pagpatay sa mga baboy o surveillance. Pero ni Angkon, ang Bureau of Animal Industry, highly dependent sila sa mga local government units o sa mga negosyante sa baboy. Kung palusot-lusutan ang mga lagda sa DA, wa sila mahimo kay ang LGUs man may dunay mga tao. Ilaman ang barangay tanod, ilaman ang mga pulis. Wa may igo nga tao ang Bureau of Animal Industry mag checkpoint diha sa atong kadalanan. Unsa man ning World Organization of Animal Health? Intergovernmental organization ni e, eh, nga nagcoordinate, nagsuporta o nag promote sa animal disease control sa ato pa kahugpungan ni sa nagkalilain ng mga gobyerno sa kalibutan. na ni magbasi sa Paris, sa Francia. Pero sa yun sa yun lalis lang, sa politiko din sa ato, dili na ISF kolera kanang inyong testing, dili na reliable, ni ay pribadong laboratoryo nga among kikontrata, hinaw ay nakakwarta anang kontrataha, mauna ni ang among tuuhan. Dili na ang laboratoryo sa Department of Agriculture o sa Bureau of Animal Industry. Askan pa ita sayun sayun sa nung bintana ang mga lagda kung masukwahi na sa politikan ho nila ng mga interes. Nagpabiling manageable ang atong bag o mga kaso sa COVID-19. Hinaot, di na musugod og tago na sa mga kaso double digit ang atong bagong kaso so hios pag-ayo kung ikumpara sa nangaging katuigan. 73 ang bagong kaso sa COVID-19 nga report sa Central Office sa Department of Health, Gahapong Adlawa. Ang atong active cases, 9,223 ang mga pasyente nga nasa itong mga ospital o isolation facilities. Dinis Ato sa Central Visayas, balik taong single digit, lima ang atong o mga kaso sa COVID-19. Although gamay lang nga pahimat ngon, kining maong figures weekend figures ni na dagha mga laboratoryo wa magtesting ang Cebu City mo ay nahimutangan sa mayoriya sa lima ka kaso sa Central Visayas dunay tulo ang Cebu province dunay usa ang Bohol province dunay usa ang Lapu-Lapu City wa'y bag kaso sa COVID-19 Negros Oriental wa'y bag kaso Mandawi City wa'y bag kaso ang Sikihor, labaw pang wa'y bag kaso sa COVID-19. Ang atong active cases, nagpabilin nga kapin sa lima kagatos, 523. Ang active cases sa Tibok Central Visayas, ang kinadaghanan ng active cases, maugiyapon ang Cebu City, doon ay 172 kaaktibo nga mga kaso. So mauni ang himutangan sa mga ospital o isolation facilities sa Cebu City, hangtod gahapon. Ang Cebu province mo ikaduha, doon ay 167 ka-active cases. Ang Lapu-Lapu City, mawi ikatulo, doon ay 50 ka-active cases. ika Ikaupat ang Bohol, doon ay 47 ka-active cases. Ika-lima ang Negros Oriental doon ay 46 ka-active cases. Ika-unom ang Mandawi City, doon ay 38 ka-active cases. Ika-pito ang Sikihor, doon ay tutu na lang ka-active cases. gitulahan ni ang duha ini na ayaw na wala ma-update ang database sa Department of Health. Nevertheless, di lang gihapunta mo kumpiyansa. Di lang giyapon tamo tangtang -tang sa itong face mask sa crowded areas. Di lang giyapon tamo appeal sa kinahala ng mga tapok-tapok. O tabang lang gihapon tag badlong sa mga kiat-kiat. Gikan sa COVID-19, kahimsog ba itong gisgutan o gang ASF, arita sa ospital nga maoy atong gitugyanan pag atiman sa kahimsog sa mga subuanon nalangay na sab ang pagtukod sa Cebu City Medical Center Sus, pila na ni katuig nga nalangay ang CCMC hangtod karon way klaro kinsay bag-ong kontraktor gidali dali ni Cebu City Mayor Mike Rama pagtangtang ang karaang kontraktor kay wak siya matagbaw sa trabaho <laughs> pero hangtod karon pila na kabuan human niya gitangtang ang karaang kontraktor why bagong kontraktor naging anlan wa labaw nang why nag dibalik og trabaho na ang pagtiwas sa Cebu City Medical Center Matod sa executive secretary ni Mayor Rama nga si Attorney Colin Rosel, Rosell na public private partnership PPP na ang implementation ang mutiwas sa Cebu City Medical Center. Nakapait, pila nakabuan ang nilabay, wa paghihapoy bagong kontraktor. Kung mahinuduman atong Nobyembre, si Mayor Mike Rama niingon, wa na'y public bidding na ipahiga yung pagtiwas sa CCMC. Ang bids and awards committee, mangita og paagi na matiwas sa Cebu City Government ang CCMC na di na mugasto o bisan usak kadako. Hindi si lutihan sa ni Mayor Mike Rama siya rin makasabot. Kung sao pagpatuman, huwag man ganina na nahuman pila na na kontraktor ang nagpuli-puli pila na katuig ang nausik, karon hinundi na mugastog o sa kadako ang Cebu City. Pirang ang sulti ni Mayor Rama doon ako na philanthropist na taga-subo na andam mo tabang pagtiwas sa pagtukod anang jis andanas na Cebu City Medical Center. So, why gasto ang Cebu City ang philanthropist na na nagbasis sa Subo, maoy mutiwas ini. Pero, maunay, nindot kay insulti ni Mayor Rama, kapina sa upat kabuan, human gihunong ang trabaho atong Nobim Bridges. Wa pa'y bagong kontraktor nga ginganlan ang City Hall. So, Nobim Bridges, gihunong na ang trabaho, Desyembre Jis, Enero Jis, Pebrero Jis, Marso Jis, kapinas upat kabuan tinood. Matod ni Mayor Rama, iyang gihunong tong karaang kontraktor, kailangay kaayo ang trabaho. Putong iyang gipalayas ang joint venture sa MA Sikat o AVEX o AVEX Corporation bisan kon ang kontrata nagtumbok nga tiwason ang proyekto sud sa 19 kabuan pero pitura kabuan nga nagtrabaho ang sikat o ang avex gipalagpot na silang mayor ra kay langay kuno kaayo ang trabaho na kapinas opat kabuan human palagputa ang langayan nga mga kontraktor utro siyang langayan wa pay kontraktor nga iyang gitudlo iyang gitahasan pagtiwas sa proyekto atol sa 86 Charter Day anniversary atong Pebrero 24, ipahibaw na sabi ni Mayor na ang CCMC fully functional na by November 2023. May kinis muhimo o mga target ba? Niya, di siya katuman. Ang original nga target pagtiwas sa CCMC katong iyang birthday. Kaya nabit it's all about him. Murang mas importante siya kaysa pagtiwa sa proyekto. Kung tanawa ra, kanang gipakaingong may ang iyang pagarpar, iyang preskon, makatiwas. Makatukod na sa Cebu City Medical Center. Ang MEC Cat mo'y nakadaog sa bidding atong April 2022. So ni Aging Tuig. Hapit na mutangkod o sa katuig ang nilabay. Nakadaog ang MEC Cat sa kontrata. Pagtiwa sa phase 4 sa proyekto. Nga naglabigit sa pagtukod sa 8th floor 9th floor o 10th floor. So katapos ang tulok kaanda na diha sa ibabaw. O paghingpit sa interiors sa 3rd o sa 4th floors. Okay. Shell pa man na, ang kasagaran diha sa Cebu City Medical Center. Wa pa man na Pero atong Nobyembre 9, Di pahibaw si Rama i-terminate ang kontrata sa MSCAT kay Langayan Kaayo ang trabaho sa ospital. Iba ba mo kanusa pa na, nagsugod pagtukod ang CCMC? 2015. 2015 pa. Sa ito pa, wow, nakatuig na nalangay ang pagtukod sa ospital. Atul pa sa ikaduhan termino ni Rama Isip Mayor. Ato ato ra nino baya karon dunay mga inhenyero din sa Cebu City ni Ingon kadtong karaan atong Cebu City Medical Center dili to angay nga Yes, naguba ang pipilakabahin sa karaang CCMC atong makalilisa nga linog sa 2013, pero wa unta to i-demolish. Mahimo ra gyud nga i-retrofit. Pero I don't know. Kung suod sa o ni Mayor Mike Rama siya may ni operate sa Bako, siya ay unang ni Cuba, sa karaang Cebu City Medical Center. Tanawa 2013. 10 years later, wa pa siya ikapakita nga bag-ong ospital na ay hospital nag-function na ang pipila ka andana pero ang mas dako nga bahin kabhang ra shell ra wa unsay rason sa actually si kini si sikat sikat kay ini nga kontraktor big time ni nga kontraktor nagbase ni dito sa Manila pero daghan ni siya mga higala nga mga kontraktor dinhi sa Subbo ug mga higala mga negosyante dinhi sa Subbo So, gisungog na siya sa mga higala. Michael, kasi si Michael sikat man yung imi sikat. Michael, uh, anong nangyari sa tokayo mo? Bakit palagi kang inaway sa media? Kasi gihan na siya bomba, bombardi yung Mike media. Si sikat. Pero buutan ko ni si Michael sikat. Iyan ko ni si Michael, awa. ayaw ko na. So, siya mismo ni surrender na. Kahibaw mo sa'y rason nga nung nalangay ang MSC sikat, wa matagbaw sa si Mayor Mike Rama sa ilang trabaho, mo kayo ang ilang rason. Matod ni Michael Sikat, ni kining kontraktor, dunay depekto ang building. Tungod sa kadaghan sa nagpuli-puli nga mga kontraktor, dunay party sa building nga wa magtakdo. So ingos Michael Sikat, og akong punan og tulo ka andana, wa magtakdo diri sa ubos, kuya o hinong matumpag ako'y mabasol. Motong ni Michael Sikat, tatagi ko og dugang lugway, akong susihon ang unang unum kaandana sa building. Makasugakod ba siya ng punan o tulo kaandana sa ibabaw? Kaya di baya kami mao'y kontraktor? Kaya ang ni nilang findings, mao, doon ay, di man kang ake, di man ni, ang mo to si termino ninyo mga engineers, bitang wak magtakdo, wak mag-abot. <laughs> Kailailailaging kontraktor. sa first 6 floors sa building so unya dun na sila nakitaan nga murag Kuan ba nga safe in other words apag construct sa additional 3 floors lihitibo kai ng mga concern para sa usa reputable firm like MECCAT construction pero as si mayor mike ramadate baminaw kay dako na man kay trabaho iya nang dako nga sa nga, no, nga. pataka na sila pili puli-puli og mga kontraktor. Sumura na ni og putahe sa pagkaon tig pamahaw man gyud ron nga kusinero. Ang unang kusinero naghimog iyang kaugalingon mga lamas og timpla, ikaduhang kusinero ang mahibaw unsa nay lamas unsa nay timpla gihimo sa unang kusinero. Ang ikatulong kusinero labaw pa. Wala siya kasabot. <laughs> Sorry, parat-parat, nga aslum-aslum, nga tam tamis nga pait-pait timpla pa kani o nasa gula na nignit mao. Ang putahe. Kung ni Guru siya, ako, sa, ako sa tanahon, kung ako ning punan, di ba ni Musamot mo, sila na hinoon ni putahe, ah? mahugno na hinoon ni building nga simpaku. Ang putahe, ni ni Pilantropo nga giingon ni Mayor Mike Rama na mo trabaho ini, nga nung wapay lihok, kapi na sa upat kabuan, si ni Pasalig nga wa na gasto ang Cebu City o giusban yung pasalig Pebrero na functional na ang Cebu City Medical Center sa Nobyembre karong tuiga. Kinis meyo Rama, may mga kayo sa iyong mga katiguangan. Palaban rin siya mga katiguangan na sila'y nang umul sa Cebu City. Naigo ka Mayor Mike Rama sa panultihon sa atong katiguangan. Na kung ang pagbuhat sa mapakasayon sa pagsulti ang tanang payag Castilio na karon. From one bolilyaso to another, si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. ni Apurana sa Senate Blue Ribbon Committee palihog imbestigahan na kining transaksyon nga binuang sa Land Transportation Office ni una-una og bayad sa serbisyo nga wa pa makuha sa gobyerno 3.19 billion pesos ang gibayad sa LTO sa road IT infrastructure project bisan wa pa mapatuman si Pimentel ni Pasaka na og resolusyon ato pang Agusto sa niaging tuig na mas dugay pa ning langaya kaysa pasalig ni Mayor Rama pagtiwas sa CCMC. Giauhag ni Pimentel nga imbestigahon ang pag-una-una og bayad sa LTO. Nadto sa joint venture sa Dermalog Identification System sa Holy Family Printing Corporation o sa Microgenesis o sa versontal builders. Mato ni Pimentel ang una una o bayad o 3 billion pesos sa LTO ining maong consortium na kalapas sa lagda, batakang lagda sa gobyerno that no payment shall be made for services not yet rendered or for supplies and materials not yet delivered under any contract with the government. Kay sigurista ng gobyerno, So kanang advance payment di na mahimo sa gobyerno, kinang naa uh, nadawat na sa gobyerno una niya bayran. Nadawat na ang nahimo na ang serbisyo una bayran. Nadawat na ang delivery. Ang mga produkto nga gikinahanglan una mo bayad ang gobyerno. Morning, kasi gara mga suppliers magkatol bisan mangaut bisag dili katul, pagpaningil sa gobyerno kay dugay kini mo bayad ang gobyerno. Pero kin mao man ang kinahanglan, mao man ang gitagda sa balaod lahi man sa pribado mga kumpanya nga dunay advance payments ang gobyerno wa motugot ana sa report sa Commission on Audit atong 2021 2 years ago gisaway sa COA gibadlong sa COA ang LTO tungod sa undue payment nga gihatag ngadto sa Dermalog money ni ang 3.19 billion pesos gibayad na bisan incomplete ang turnover sa Road IT Infrastructure Project. Natungod kay wa makompleto kini maong proyekto, matod ni Pimentel, daghan ka ayong bulilyaso na hiaguman ang Land Transportation Office. Tuli bayad na upa si una ilegal ng daan ni resulta pag yun sa inefficiencies sa operasyon sa LTO na nahimong okasyon na hinoon sa corruption. Kaya kung maglangay-langay ang mga transaksyon sa LTO, musod man ang mga fixers. Makapangilkil man diha ang tagasod o tagagawas sa Land Transportation Office. So pipila ini mga unresolved issues sa LTO nga napanid ani Pimentel nga wa masulbad ining kontrata sa Dermalog mao ang kalangay sa mga transaksyon sa nagalilain nga mga LTO offices. Apil na ang langay murag umang na processing sa mga dokumento sa pagkuha og driver's license o renewal sa driver's licenses langay sa kayo ang rehistrasyon sa mga sakinan. Kung dihang gisukit-sukit ang LTO, gibasol ang bagong IT system sa Dermalog. Kaya wak pa no ma-turn over nga nila. So niingon si Pimentel, dinalian ang panginahanglan ining maong investigasyon. Nga nung wa pa man ni investiga hangtod ka ron. Na Committee, klaro kay nga selective ang ilang pagtanaw sa mga investigasyon nga ilang ilusan. Si Senador Risa Honteveros, pila na kasimana ang nilabay. Ni abunda ang mga dokumento o mga ebidensya nga ang gobyerno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mo ay nag-ismagol o gasukar. Ni Pasodag 260 ka containers 20 footer containers nga puno sa asukar gikan sa Thailand nga wa sugar order nga napirmahan wapay sugar order nga na publikar wa sugar importation nga natubutan maigo man ang administrasyon nagpalingog-lingog ang Senate Blue Ribbon Committee sa awhag ni Hontiveros dili lang di ang may gilingog-lingogan hasta ning 3.19 bilyones pesos nga transaksyon sa LTO na nga nangalisbo na dunay anomalia gilikay-likayan sa, sa Senate Law Reform Committee. So, posibleng doon ay dagkong kalyos administrasyon nga matumban kung ilan ning imbestigahon. Paspas kay silang muliho kung mga kaatbang na nila mo ay maapikan. sa mga kaatbang na apiki at gipasabot mao si Kongresista Arnolfo Teves Jr. In kaayos ni Teves sa niaging administrasyon kay na mariente man ni Kongresista Paulo Duterte, ang anak sa kanhi presidente igsuon sa karon vice presidente pero karon sa Marcos administration murag way amor way pabor na ihatag ngadto ni Teves murag pinaspasay o duwa ta mamanaway ha maayo ni eh. pero sana all i-apply ni sa tanang mga kaso di lang sa ilang mga politikan kaatbang karon ang usa sa mga trabahante ni Teves ni pasaka og reklamo batok sa mga pulis nga iyang gipasa nilang ni hasi og ilegal nga nitanggong niya human sa pagpangronda sa ilang kabalayan ni Teves atong Marso Gis, 2023 sa Negros Oriental ang nikiha sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG mao ang sekretarya ni Teves nga si Hana May Uray. Pero ang kaso ilang gipasaka sa Commission on Human Rights. <laughs> ang abogado ni Teves si Attorney Ferdinand Topacio has kang nakabugal-bugal, has kang nakatamay ining si HR karon sila namay naapiki, may kay sa Commission on Human Rights. Matod ni Uray, siya ug ang iyang bana apil sa gidakop sa CIDG atol sa pag-serve sa search warrant sa pipila kakabalayan sa Negros Oriental nga gipasanginlan nga nagtago og ilegal nga mga armas o mga eksplosibo ni kongresista Arnoldo Teves. Ang raids naglakip sa bay nilang Uray o sa mga bay ni Teves nga iyang gitrabahoan isip si payroll officer. So giilan ni siya nga sekretarya pero ang iya dyan title payroll officer siya ni Teves. Matod ni oray, ang mga polis ni pasangil nila og illegal possession of firearms o gisakmit ang ilang mga telepono bisan pa ko nakapresentar ang iyang bana ug lisensya sa pagpanag-iya ug permit to carry sa iyang mga armas. Nga iyang gipanag-iya, di Dili Cantemes. At sa ilang pagkatanggong, kay e, gidakop mangini sila sa CIDG, matunioray ang mga polis ng sige o pugus niya pagtestify batok ni Teves kay kung dili madunot no siya sa prisuhan they will rot in jail. Monisulti ni Uray sa iyang official nga reklamo sa Commission on Human Rights. I was told to tell what I know to Congressman Arnie and I'm supposed to admit that I was the one ordered by Kong Arnie to pay the killers. Sugigna so, no siya sa si EDG, angko na lang <laughs> nga ikay gisugo ni Teves pagbayad at mga nipatay ni Digamo. So, iya ko nung gitubag ang kapulisan. Wa ko'y nahibawan. Kay naara ko sa opisina. onya gipadadaan ko nung siya og papel na magpakita na doon granada sa iyabay. Gipaperma siya sa papel. Wa siya mo Kaya, Kay kompleto abogado. Si Topacio nga niingon sila ang mga polis, di gani ka mo perma di na ni mo makita ang imong mga anak o mapriso ka o sa isinta tuig gipalabilabihan sa si mga pulis pero may laki man iyang abogado na release si Oray lima kaadlaw human siya gitanggong sa CIDG pero gifaila na siya o kasong illegal possession of firearms o ammunition na nakaroon sa piskaliya Si Tevez, si Oray, at lahing like, upat ka mga individual gipasakaan sa bukaso tungod sa pagkamatay sa tutuh ka mga individual. Apil na ang kanhi board member sa Negros Oriental, gipatay sila sa Dumaguete City atung 2019. Fuerte paspasa sa investigasyon sa kapolisan ug sa ubang ahinsya sa gobyerno sa mga kaso batok ni Kongresista Arnold Tevez kay kaatbang man sa ilang aliado sa politika nga si Anhing Gobernador Roel de pero Pero tanawa ang mga investigasyon giawahan ni Lang Monteveros og ni Pimentel o mga kaso nga aliado sa administrasyon maoy maapiki, <laughs> maikin silang mo dribble-dribble, maikin silang mo dua o pingpong. as ka, ni Dota sa unang hugpong sa mga turista, although di ko ni sila mga turista, mga sakop ni sila sa planning group, sa technical working group, na mupalambo na turismo sa West Philippine Sea. Nakaabot na gin sila, bisag ibabagbabaga ng ilang barko sa taga-China. Ang mga bisita, pagdunggo nila sa Pag-asa Island, paghingpit na sa Great Kalayaan Expedition, na kasinati og talagsaong gasa gikan sa kinaiyahan. Ipakita silang ebidensya unsa kaabunda ang marine resources sa West Philippine Sea. Sila'y unang grupo nga nakaabot sa Pag-asa Island sa programa sa munisipyo sa Kalayaan pagpromote sa adventure tourism diha sa Pag-asa Island. Labina sa mga game fishers o sa mga divers nangisda ang mga na, mga bisita lima ka gatos ra metro gikan sa baybayon sa Pag-asa Island Sus! human lang sa pipila ka gutlo sa ilang pag taon sa ilang taga gikubit dayon og dako kay isda hibaw mo pila ila nakuha tuna nga 70 ka kilo sus grabiha bugata ana tuna 70 kilos nga tuna mo ilang nakuha. Sayun sayun nun dako ng unas isda diha sa pag-asa island. abunda kaayo pusugot matang luguso nas China. Hot don ang atong marine resources diha sa West Philippine Sea. So matod sa kadaguan sa Philippine Navy nga mo ini escort ining unang grupo sa mga turista dito sa Pag-asa Island kung pag-uusapan natin yung rich marine resources marami rito. Yung mga isdang malalaki pag nag kayo mga corals napakaganda and even the environment parang para iso Moni sales stocks sa taga Navy si Lieutenant Ray Ibay sa Philippine Navy mao'y usas mga ni escort sa mga turista pero gikoyawan gihapon ang mga bisita sa Pag-asa Island kay nagpatrolya mas ilang palibot ang mga barko sa China pero matod ni Navy Officer Iray safe sila kay naa diha ang mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas. Naasab ang Philippine National Police. Naa ang Maritime Police. O naa ang Local Police. O naa ang Philippine Coast Guard. So, protected no sila. Di sila mahimong hasiun sa taga-China. Um, para sa mga divers nga kuyog sa grupo, ang mindot yun kaayo nga site sa nga ilan nakit-an mao ang wreckage sa landing ship nga na lunod na po katuig na ang nilabay. Has kang ni ko nung atuon. Lain nilang nadiskubrihan ug hinaot, <laughs> ilan ang ihatag ang detalye kung doon interesado nga taga subo o ba na itong mga viewers nga mga sa Pag-asa Island usa sa worthwhile attraction kanang Lawak Island. Kay naa mahimutang ang kalibuan ka mga langgam sa dagat, seabirds na ang sa Lawak Island. usana sa siyam ka mga isla o mga reefs o mga features nga gigwardyahan sa Pilipinhong mga sundao kabahin sa Kalayaan Island Group. Naglaom ang local government, ang munisipyo sa Kalayaan na dugang mga turista ang madani aron paksinati sa kaabunda o katahum sa mga isla sa Pilipinas ug so hinaot dili nato tugutan mailog sa China. Ang gobyerno sa Pilipinas kanunang na ni insister dili ang ngayang musud ang International Criminal Court kay giimbestigar naman nila ang mga kaso. Pero ang mga kihante, kining complaints, kan sa mga kaso maoy o mga ebidensya o mga testimonya maoy gipalig-on sa International Criminal Court paghimong formal investigation o posibleng pagpadakop na ni kanhi presidente Rodrigo Duterte niingon, ingon. Dunay glaring kaayo nga buslot nga magmatuod nga sayop ng pangangkon sa gobyerno nga ila nang giimbestigar ang mga kaso. Matod nila, ang Department of Justice ang Office of the Solicitor General, si Presidente Ferdinand Marcos Jr., wag yun maghisgot, bisan kausana na lang na apilo nilang investigar si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Yet, ang tanang mga ebidensya, ang tanang pakilaban, ni Dangup naman eh, sa mga ahinsyas goberno kini mga kihante, wa man sila tagda, mautong dito sila sa International Criminal Court. Ang tanang nila pasangin lang sentro ni Duterte, ngamoy utok sa laktod nga pinatianay sa kampanya batok sa illegal nga drugas. So, usan ni eh, sa mga glaring kaayo nga examples nga untouchable gyud ang kanhi presidente, mga patrolman ra, ang mga mayukmok ra mga pulis mo'y gidoot, o na konbikto sa pipila ra ka mga kaso nga gipasaka sa korte. Sa iyang bahin ang prosecutor sa International Criminal Court nga si Karim Khan ni auhag sa mga nasod nga sakop sa ICC to find the stamina to deliver on justice nakinanglan kinanglan o lahutay aron mapatigbabaw ang balaod o ang hostisya. Si Khan, nakikatubang sa mga nasod nga nipada sa ilang mga representante pag susi o nila pagsuporta ang International Criminal Court aron makapadayon pag-imbestigar. Di lang sa kaso sa Ukraine, di lang sa kaso sa Pilipinas, hasta sa kaso sa mga Rohingya sa Myanmar, hasta sa mga kaso sa ubang kanasuran na wa intayla laing kapainlan ang mga biktima sa injustice gawa sa International Criminal Court ug nindot kay ang mensahe ni Karim Khan matud ni Khan kun dili ta molahutay sa pagpanalipod sa balaod karon possibly nga within our lifetime ang panahon wa na tay kasandigan nga balaod so kundi nato na mabadlong kining crimes against humanity Kundi nato na mapitol kining war crimes Kundi nato na ma silutan ang mga naghimog genocide. Posible nga mauni ang mudominar sa atong kalibutan. Di na hasta sa atong kaugalingon. Pero awa ra kamaldito aning Russia? Mato sa Russia, nihimo silang ilang kaugalingong criminal investigation batok ni Karim Khan <laughs> o sa mga huwes sa International Criminal Court. Ang ilang atraso, maurag ang ilang pagluwat og arrest warrant batok ni Russian President Vladimir Putin. So para ni Putin, mas bangis na krimen ang pagpadakop niya kaysa iyang pagdagit sa mga bata gikan sa Ukraine, sa iyang pagtago sa mga bata dito sa Russia, o pagpasagop sa mga ginikanan, pagpasagop sa mga bata sa mga tao nga wa ganit nila mailhi. Og ang atong update sa Philippine Basketball Association, si CJ Perez sa San Miguel Beer, maoy Player of the Week sa PBA Governors Cup sa semana sa Marso 8 ngadto sa Marso 15. Og guay lalis. Kay si CJ Perez, usa sa mga nitapak sa dako kay ang sa, absence tungod sa injury ni John Marfajardo. Pero matod ni head coach Tim Cohn sa Ginebra San Miguel, sa nag ung nila nga uh, panag-atbang sa semifinals sa San Miguel Beer. Dili ka kumpiyansa ng San Miguel Beer. Gawa na si Junmar, Mar kay ang San Miguel na himong mas paspas. <laughs> kay John Mar hina ibe mudagas John Mar kumpara sa mas gagmay nga mga magdudua. So mas paspas karon ang ball movement sa San Miguel Beer. Huwag maunay pangandaman nila sa barangay Hinebra. Sa mga duwa sa National Basketball Association, 5 minutos gikan garon alas 7 karubundag sa oras sa Pilipinas magsugod ng pagpanung sa Chicago Bulls sa Philadelphia 76ers. Alas 7 karubundag Indiana Pacers manung sa Charlotte Hornets. Alas 7 imedia karubundag Minnesota Timberwolves manung sa New York Knicks. Alas 8 karong Golden State Warriors manung sa Houston Rockets alas 8 karong ang Dallas Mavericks manung sa Memphis Grizzlies ug alas 9 karong ang Sacramento Kings manung sa Utah Jazz hinaot healthy na makaduwa na ang injured nga Filipino-American nga si Jordan Clarkson. Sa Daga salamat sa inyong padayon nga pagpakabana. daka salamat sa inyong pakigbisog pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang taran, baka sa kahigayonan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing lingon nga baruganan. Mawakad do ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Dagang salamat sa imong pakikuban.